Menos paghihapon ang mga kandidato nga miduso sa ilang COC sa Cebu Provincial COMELEC sa ikatulong adlaw sa COC filing. Samtang ipadayag sa COMELEC nga mamahimong gamiton sa mga yanong kandidato ang social media platforms alang sa ilang kampanya. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Unom pa lang ka mga kandidato ang nakaduso silang Certificate of Candidacy sa Provincial COMELEC Office. Diin karong buntag, mao silang San Simora nga magpapili pagka-kongresista sa 4th District. Kiri Kian Simora, ISP member sa 4th District ug Julius Anthony Coraminas, ISP member sa 3rd District. Nauna na nakaduso sa niaging maadlaw ang tulo ka mga kandidato nga nagpapili usab sa managlahing posisyon sa managlahing dapit sa probinsya. Gilauman nga sa katapusang adlaw mo dagsa ang mga COC filers. Playan sila kay before man gud sila mo file ila naman daan ipa-inspect. So ang proseso nahimo ng speedy. Samtang ipadayag sa COMELEC nga mamahimong i-maximize sa mga kabos nga kandidato ang social media platforms sa pagpahigayon silang kampanya. Base usab kanis gilutang pamahayag sa COMELEC chairman nga komitido ang ahensya nga walay mahikawan sa kahigayunan nga kandidato sa maabot nga piniliay ilabi na sa kampanya. Apan gikinahanglan nga iparehistro ang platforms diin isukip ang URL aron ma-monitor ug mapanalipdan usab ang mga kandidato. Ang tuyo ana is to give each candidate equal opportunity to inform the voter or to campaign. Ang ilarang mo nang pero kinahanglan pud nato irehistro ang atoang platform. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.